Sa 50 pesos nimo, na kay overload halo-halo. Tara, nakoy nibalaan. Diri lang nasa may dalang Rasay Street, Toril, Davao City. Dili na nato padugayon. Let's go. Ang name day aning establishment guys kay Panto, Putumaya and Halo-Halo. So while nagahulat ko sa akong order, ako sang gitan-aw kung giunsa nila pag-process or pag-prepare sa among order. So napansin jud na ako diri daghan kay sila gipang butang ug wala na lang na ako gipang identify kung unsa man galing ni ang ilang gipang sagol-sagol. O ang akong hibalaan ani is lami jud ang halo-halo. Tama day na sila gibutang diri nga mango chunks ug ubi chunks, munggo, nata ug uban pa. Ug isa sa mga pinakaganahan ako diri is limpyo ilang area masking gamay ang ilang place. Guys, duaw jud mo diri kay the best jud ang halo-halo diri. Perfect kayo ning halo-halo. Labi na kay init kay ang panahon. Uy, murag hapit na jud ma-serve among halo-halo. Uy, murag diri nga portion, murag butangan na siya ice ug kaning milk. Tama day guys. Paligog comment sa ubos kung asa man ka parte sa Davao City. Ug karon guys, na siya gipangbutang nga syrup. Ug taod-taod butangan na ni siya toppings. So nakanindot ani, special siya kay na siya homemade ice cream. So duha ka flavors ni, nay mangga ug ube. So akong gipili dire kay mangga. Kay gusto na ko siya tilawan kung unsay lasa. Karon gipangbutangan na siya liquid toppings, both mango and ube. Ug after that, na siya gipangbutang ng mga sprinkles na morning murag crispy sa halo-halo. Ambot lang kung unsay name ani. So ang pinaka finishing touch ani, so gipangbutangan na siya stiko. So karon is ready to serve na ang among halo-halo. Ug mao lang to mga kadayo. Kita-kits next time. Thank you.